Mayong adlaw, mikabat sa kapin 15 milyon pesos ang natalang danyo sa sunog sa usa ka poultry farm sa Purok 1, Barangay Lacson, Kalinan District niatong Abril 22 ning tuiga. Sa inisyal nga report sa otoridad, pasado lasay sa buntag, una nagsugod ang pagbusikad sa kalayo. Dindali ra nga mikailap sa mga instruktura sa mong poultry. Gibana-bana ang libuan ka mga manok ang nasunog. Dali sabdayong girespondihan sa mga bumbero ang mong sunog. Hinoon walay gikatahong nasamdan sa maong insidente. Puno sa kalipay ug garbo ang tulo ka senior citizen nga migraduar sa senior high school nitong Abril 15 ning tuiga sa Malabog National High School sa Paquibato District, Davao City. Kini gilangkuban nila Dandoy Canuto, 77 anyos, Eliezer Braga, 72 anyos ug Ernesto Montialto, 79 anyos. Gipadayon sumala pa nila ang ilang pagskwela aron nga ipakita nga ang edukasyon walay gipili nga edad. Butsab niya or butsab nila nga makahatag og inspirasyon sa ilang pamilya, ilabi na sa ilang mga apo nga luyo sa iyang edad, mamahimo gyapon nga makaskwela. Ang ilang kalampusan gipasidunggan sa eskwelahan sanglit. Ang ilang kusog ug pagtuo mo'y nakatabang sa ilang pagskwela. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.